Diyan namin sa bukid, si Budog akong kauban, si Budog TV, sa hindi pa naka-subscribe sa channel niya, Budog TV, sana masuportaan din ninyo ang kanyang channel. Si Riri to ana nagtugbong na di ay nabalios mi kay kaganiha pa siya sa buntag nagpangas, gaulan manggod na maong wala mi nakapangas. Wala ko nakauban sa iya pagpangas. Ako mong i-update sa akong mga gulay diri kay pila na ko ka kuan nga wala nakakuan pero gipang abunuhan na ni Riri. Siya ra mo'y nagkuan kay di na ko niya wala ko niya giuban sa pagtungas kay danlog man. Pila ka kuan nga nagsigi ulan, nagkakuan pud siya sa kuan kay danlog na mao nga wala na ko niya ginauban kay may man tong siya ra kun isa kay kung magkaligid-ligid kuno siya ra na nagtugbong na siya. Iya pud ning gipang abunuhan. Pang-abunuhan niya ang mga gulay. So, i-update ko kayo sa akong gulayan kung ano na ba dito. Ayan ang talong. Oh, dagko na. Mura ni siya ang talong na bili na tubo gyud sa natubo gyud sa talong mo ni siya isa, duha, tulo, upat, lima. Unya si Undoy og si Budog, tabi-tabi dun. Doy, babaha na dun, babaha dun. Mahado ko ni Riri magsakay pag danlog-danlog kay kuan. Pero si Budog, ug mao ni atsal. Mora ning nabuhi pod sa atsal. Isa, duha, hambog na. Yan. Tatlo, apat lang kaatsal ang nabuhi. 5 day kaatsal ang nabuhi. Oh, giabunuhan na daw niya dadtong isang adlaw. Kung dili ko makapangas, si Riri ang mukuan diri sa akong gulayan kung dili ko makatungas. Kabalo na mo nga kabisi pod ang sili. Ayan. Ang sili, daghang kay bunga ang sili. Pwede na siya ibaligya. Tapos dito tayo sa alagbati. Ayan ang alagbati. Tambok kayo, lagpad kayo dahon buyag. Purya buyag lang. Tapos ang tangkong, Ma'am Pinay Beauty. Ang tangkong, ayan. Malapit na siyang magulay. Ayan, hambog. Oh. Diba? Ang daming na kuan sa tangkong. Oh. Hambog din siya kung agkaatiman siya sa abono. So ako na po ni siyang palitan sa kanang kuan urea. Ang among giabuno dani 14 ra. Pagtanom amo ning kuanan sa iti. Dayon gisigihan na din siya side dress sa kuan kana ang 14 side dress ba to. Tapos dinhita sa okra. Ayan ang okra. Ang daming nabuhay sa okra, O, di ba? Gikaon lang ang dahon sa okra. Gikaon sa mga mananap. Pero okay ra na kay tambok pod gyapon siya Makarecover na ang iyang dahon ana. Lagpad jud akayo ang dahon sa atong gulay kung sakto gyud siya sa pagkaatiman. O sama ani Kung kuan ni siya wala ni siya abono, dili pod ingon ani ka tambok kalagpad ang iyang dahon. So malapit na kaming makagulay. Ma'am Pinay Beauty, maraming salamat sa seedling nga imong gihatag sa ako Ito, i-update ko na pod ang akong gulayan kay para nga dili pod mo makaingon nga napasagda na nako akong gulayan kay wala na ko diri naka-video. Kung dili ko makapangas diri, si Riri diri si Riri. Sayo gyud siya diri kay ang among baka naman po diri ang among baka kato among gialimahan nga baka na diri. Tapos ang iyang kabaw po gidala niya dinhi dayon wala pa niya gihakot kay nakuanan man nabridan man nangasawa basin di ay noog mga sawa mabuntis di ba naa dayon may kabaw. Morning update pod sa akong upo. Naay ang palaya nga nakasagol. Ayan.
Muning update sa akong upo. Nagkuan na siya pagbulak, dali ra man bulak ang upo oh. Nanay bulak pod. Pero wa pa di pa siguro ni siya maugyod siya nga kuan nga mo bunga, pero ni bulak na siya. Di ba? Hambog, tambok, buyag. Tapos ang sitaw, ang nakuan sa sitaw, mao ra gid ni siya. Upat ka punuan ang sitaw sa ang nabuhi sa sitaw. Kay mo lagi to nga gipang apids. Aw limara. Kay mo man to nga gipang apids ang sitaw. Aw na kuan lagi na nagbunga na siya man Pinay Beauty ang sitaw o ako lang ni siyang binhion. Ako ning isidling kay para akong binhion para palayaon ako na siya kay para matanom. Para dili mawala pud ang kuan sa sitaw. Oh. Yan. Tapos ang ampalaya, dito tayo sa ampalaya. Oh, nagbulak na pud ang ampalaya. Oh, namulak na pud ang ampalaya. Naa na po'y nagbulak sa ampalaya. Sunod na kong update ani, siguro nagbunga na ni sa tanan. Char. Sibog undoy. Naunsa man ka? Muning update sa akong gulayan diri guys sa bukid. Bisan tuod og dili ko kayo makakuan pag video diri namulak na oh. Sunod aning bulak bunga na. Magpalit na po din ko og silupin kay para nga akong iputo sa yang bunga kay para nga dili gid siya makaon sa mananap. Adapit. Naanay bunga, naanay nibulak na ang kuan ang ampalaya. So sunod na ko daning update, siguro nagbunga na. Akong nagpakuan ko ni budog nga magpangas diri kay kana ang wala na pod lagi koy update diri diri sa akong gulayan. Munang likuan ko nga magpangas diri kay para nga naapod mo'y update sa akong gulayan pod. Ug mao ni ang update, namulak na ang uban. Tapos ang kalabasa, ito man Pinay Beauty ang kalabasa, dalawa ra ang nabuhay. Duha ra ka punuan, mura na siya ang nabuhi. Pero laban lang gyapon kalabasa. O giabunuhan na gyapon ni siya. Bisan og dili ko makapangas diri pero naa si Riri ga kuan dani pod sa among kuan diri sa bukid. Kay usahay man gud ag kabisi ko dito sa ubos sa mga bata nya napay mga buluhaton daghan dito gyud mga aging semana ko na kuan kay si Saysay katulog napaakan si Saysay sa rabi sa nakarwasan sa iring nagsige og balik-balik sa hinguog kay nagpa-inject sa iyaha mamotong wala kay ko naka pangas diri daw nakuanan po dayon nga gaulan ganiha gaulan manggud ka ganiha ingon si Riri nga ayaw na pag-uban kay danlog kay nga na lagi kuno kaligid-ligid may man kuno og sira kay sira man na kaysa napa kuno iyang angkas na wala ko niya giuban na kay nakapangas man si Budog kay si Budog diara siya tig-upload sa balay kay mag-edit sa iyang video ako ra poy mo edit sa iyahang video na sana masuportaan din ninyo ang channel ni Budog Budog TV. Dali na undoy, naray mo sinilas undoy oh. Naraw. Tapos diri sa akong kamutian guys nga akong gitanom. Hambog na pod siya. Hambog na pod ang akong kamuti. O diba? Kaning kamuti tuloran ni siya kabuan makakaon na taan eh. Oh. Tapos ang mga saging, tambok kayo ang saging. Buyag, murag ako nga tambok. Oh. Lagpad kay kuan dahon, di apoy pinya. Oh. Agoy, nonsa naman na naguban-uban gid ang undoy kining undoy basta motor na gani ni Asia aw. Di na gina siya makuanan basta motor-motor na. Kay sakay gid na siya mong nag-uban. Tik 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 tik.
Tapos among mga manok guys, ang uban nangita pa siguro to sila sa ilang agkakaon. Tapos di ara ang among baka guys, magiatiman. Nidala na niriri din kay may man diri kay daghag sagbot. So man among baka. Ang among kabaw ako kabalo kung asan niya gitigway ang kabaw. Ang kabaw nabrida na daw to ang kabaw. Dili na pud may maglangan. Nag-anhira ko diri kay mag-video, wala naman pud si Riri. So morning update diri sa among bukid, sa among payag. Ang among tab gidala namo dinhi mo ning punduhan namo dito sa CR, among gidala dinhi kay para nga pag mag-uwan gihimuan niya sandayong para mag-uwan ay masaod na ay makapamunyag sa mga gulay kung in kaso og dili mag-ulan. In kaso og inita di ay saba. Mo na iyang kuan dari kaganihan, naglampas-lampas pud siya kay sagbot na. Wala na kuanan og ipuanan na pud ni ang lubida ni guys. Malapit na pud ni siyang ipuan. Si Budog raman pud ang agaipo dani. Tabangan na mo ng timirsi kami tapok para tungaan na mo sul si Budog. Hello guys, mayong hapon. Punta kami ni Saysay sa bayan, sa merkado kay mangumpra mi sa tindahan. Akong halin, ako po ning ianam pagkumpra para dili mahutdan. Tapos bilhan ko po si mama sa iyahang maintenance nga losartan ug si papa. Wala ni. Kailangan 100. Ano 100 million na sa mas din yan na mi sa balay guys, tapos nagpalit mi sa pan. Si Riri di na po siya, nakauli na po siya. Tapos si Janice to adat to.
Tapos nag-meeting sila dire. Nahuman na mag-meeting? Muna. Sa may inyong gimitingan. Meeting sa kuan. Og nagmarites mo kay di aman inyong founder. Di ay lang founder, guys. Pinapay. Nagmeeting guro ni sila pag nagmarites sila kay di ay lang founder. Aw di naman din siya marites da. Kuan siya. Kasi Mother Earth. Mother Earth. Tapos gibilhan ako siya sa kuan. Ako siyang gibilhan sa yang maintenance kang mama o kang papa losartan. Salamat. Okay. Last na kuno to kagabi yang giinom. Kainong gina. Para sa high blood. High blood man si Mother Earth. Ay blaro ni siya basta tawag ko marites. Okay ra kuno magtawag sa iyang marites. Kami nakainaan na may lain agsampa yung nga marites. Di kalagot siya. Unsa na mong gikaon me? Pam. Unsay lami? Lami. Pero kinsa gyud nagkuha sa kuan? Dito ta siyo sa kusina at si Saysay, sarap kayong buhay. Number 4. Nya, kita siya sa kusinero. Grabe. Yang ahos isa ka tibugol gihurot. Wala ka tuwa ra kay. Mag-adobo siya sa manok. Bisabaw din mo. Yatag ba sa baga? Oy, sus mo rin ginawa ko man. Para sa kilin. Bantu ra ni pangitain ako dito. Ora diha ni amo din pa. Tanawang ikog dan ako no kung napa ba. Doon na si Erin. Amo ikog gani Di duy. ka ni undoy. Na diya na. Ug sa dihang nakaluto na si Doydoy ug maghukad na siya kay para makapanihapon mi. Ug mao kini ang iyang niluto nagpuwa-puwa. Unsa ba kay lami danhi? Tilawe. Pretty. Pritis ko na. Mura na kaso. Pwede Lami pa daw ni sa iya. Pwede na daw kuno si Doydoy magminyo sis Bridget kay kamao na siya mag-adobo sa manok. Oh, bisang unsa kuno dani iyang imong ipaluto, maluto niya papandayon nimo makapanday. Pa daruhon nimo makadaro ho. Pag ipaguba, maguba. Pag ipaguba, maguba imong kuan. Kumpahon. Si Saysay pod ang magbasyo. Adobong manok ang among sudan. Salamat Miss J from USA sa blessing. Hindi pa namin naubos, gi-fried, tapos gi-adobo pag yun. Daghan kayong salamat. Adobong chicken na. Adobong chicken kuno. Ug ato naning dalhon diri sa kuan kay para maka sugod dali pagpanihapon. Anay na ri. Uy, ang among iwin-iwin. Muna among dogi, guys. Butan kay ni among dogi. Si Ewen. Unya si Ondoy. Asa ka natulog gabi, Ondoy? Dana ilawom tati dana. Ilawom ka, tre? Oh. Kinsay mo, abay? Aking. Ikaw ra? He. Aling ba? Aling dito. Aling ba? Mo kay gigutom na me. Oh, nakaready na ang among panihapon, guys. Adobong manok. Si Riklan ang nagluto. Dugangan imong plato, say. Ma, dali na mo, ma. Ante Mercy. Jan. Dugangan ang plato, Jan. Sekto na ni. Si Mother Earth, diri siya matulog. Dili na mo din eh. Diri ni siya matulog. Kay ag-asa og mama. Aw, Simba. Sige na, pag-pray na, Cyril. Yes. And Father, the Son, the Holy Spirit. Bless us, O Lord, and this which are about to receive and die about Peter Christ, our Lord, Amen. Father, Son, Holy Spirit. Dali na mo din. Manong, kain ta ni Jan. Guys. Lan. Dali na. Ma, diri ma. Dali na mo kay panihapon ta.
Asa kalha. Na plato mo. May ganit yung ginoo, dili ko. Hindi kayo mahulog ka din. Yung patupong yung bugay ka. Bugay. Abay ta dong. Sabi mama kayo mahulog ka din. Ano? Ano ka, gilog ka, Ika na singkaran mo. Ito. Parang na. Parang betong ba? Kain tayo guys. Tura o, ang kami daw. Si Mama Jinjin, ilang kaon ka Mama Jinjin? Mahulog ka ba? Pero, Sabi daw na iyad ka. Dito permi. siya. Ang may pagkakas na kaya mo na. Pwede lang may papa, lang may papa din. Parang ba? Kung doon na bawal yung papa. May papa. Ako pa pa eh. Ate Mercy na sudan din yun, Star. Taon-taon na yun. Hindi nga amo sudan isda unya pagluto. Kahani. Mer. Pag live nimo imo sudan isda unya pagkaluto karne. Oh, uy. Manapon din yun. Dali ba? Butang gao. Hindi na lang ito na na o. Iwas mo yung lulo. Yan ang pare. Ang gadong pare. Sige, ano ba niya bugo? Karon pa ninyo ni guys nakita nga nagsabay sila ni Mama. Hindi Mama Eileen, Mama Kudlerere. Kuan dari sa balay. Kami ba ay bugan mo? Daron pa ng timing. Dala. Dala. Isa lang eh, ronot na diha o. Aboy. Imo na unti ko ni. Amas manoy day. Nahanggan nga po niya buko. Si mama ibawa din. Kaya sa binti ba? Mahulog ka ba niya? Ang diwag? Hindi mo ba? Kamatis. Ano nga ayaw mo kamatis. Nating nga na. Di ba mo bilala sila kung na. Na. Ama ng cake. Hala ka diya. Hindi birthday ka na. Baka nagpahita kasket may nang Ayun na lang. Uga tila tito. Ito nag-birthday ay. Baka nagpahita na. Gali niya, nagbuga sila? Igutom na ka, budak. Sige, sulod. Ito, ipaduol ka rin sila tulong magkaon. Ayaw di sa sako kay danay kuanan dato. Ipaduol ba karon sila tulong magkaon? Yay! Kumakain na sila. Tapos pag wag silig dito ka karon makahig na ilang kuanot. Ano mo? Kumain na si Budak. Ug si Kuan. Si Koreana. Agay mag-inilugay sila. Daghan ilang makaon kung isalo sila. Bibiraha manoy dapit din ni manoy. Kaya dapit sa ibabaw biraha. Kahiga din na ilang mga itats.
Di, kahiga. Ay, pag bunali kay dugay, nagdako basta bunalan sa silig ng bakten. Sige. Hugasin din ang silig dayon. Hindi namin tinanggal ang tali para maanad sila na may tali. Nilagyan namin ng sako para mahigaan sila na uga. Kasi umuulan kanina tapos nasalidan yung ano. Nag-aagawan sila ng pagkain pag ano sila sa pagkain.